and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Basin tuod og buhi pa siya nang higayuna. Apan gupa na. Kay gitabangan og lugos sa mga kriminal. Busa pangitaon siya, Rinana. Pangitaon ta ang buotan mong asawa. Mahimo ba, Christy? Ayaw pagsulting sa mana. Huwag daw tanita mo sa magkababae sa kong asawa. Wa! Sorry. Gusto ka. Huwag dautan nga nahitabo niya. Hapit ako mo sa kabuhan nga gidagit siya sa mga taong kriminal. Busa limpyo pang imong asawa, oy, Rinan. Busa ikaw magpakalag si kaudali. Aron tabangan ta ka sa pagpangita ni Junice. Oh, pero bang nagpunay ka man taon diha? Nagpunay ka maghinuktok din ni sana. So kad lang nagkalakaw si Christy, kalit kang nagmugtok. Anak? Mihila ka? Nauna-una ko lang isulti ni Christy bahin sa kong asawa pa. Taon-taon na tuon kay kauban siya sa mga taong kriminal. Ug may posibilidad nga may nahitabo rin sa mga babae karon ni Junice uban sa mga tao. Unya, kung pananglit guba na ang imong asawa, unya mo balik siya nimo. Dili ka mausab ang pagtanaw mo kaniya. Arinan. Papaulo, Kana ang una-una og timbang-timbang nga pag-ayo. Kita, sayon nga dako gyud ang posibilidad nga nahilabta na ang imong asawa sa maong mga tao. ambot. Basta kay gibati ko nga mahal ko kay si Junice pa. Gihigog ba ko nga akong asawa? Pues, kay nahigugma ka man gaha niya. Magampo lang ta nga babalik pa siya. O hinaot, anak. Ganili mausab ang pagtanaw mo unya kay Junice. Kay makaluluoy unya siya kung ayran mo na sa imong pagmahal. Tungod lang kay gihilabtan siya sa makadaghan sa mga taong midakit kanina. Eh, Junice? Niya karamday din eh. Ikaw di ay. Kataas ba niyong panglantaw sa unahan? Mura og doon na kay lawom kayo nga giunaw-una. Nagunaw na lang ko sa akong bana, Alvin. Hangtod karon. Wa pagi ko masayod kung patay o buhi ba siya. Di ka na magmahay na ako. Giatagan ta na biya ka sa imong kagawasan. Apan, ikaw ang wapagid mo pauli. Kung wa pa lang kumaluin mo. Hagbay ko raon ta ikaw ang gibiyaan. Apan dili ko magkatugot nga mag-inusara ka din sa bukid. Uwan sa'y plano nimo. Magpunay ka na ng gidog sunod-sunod kung asa ko. Junice, ayaw pag-unong nako. Kaya may kaugalingon kang bana nga angay mong susihon. Mag-unsan lang niya kung mubalik ka sa inyo nga dako ng imong tiyan. O di ba, may anak ka na. Tuhuan pa ka kasi mong bana nga siya ang amahan sa bata. Alvin, Kana mo ihuna na pag-ayaw. Basin daog daugon ka na lang unya sa imong bana kung magkabalik mo. iyang anak kining akong gisabak, Alvin. Wa ko magkasa sa among kami niyo na. O lagi, wa ka makasa. Apan mo tuo ka siya? Mga puganti kami nga midagit ni mo, Junice. Mutuo ka siya nga wa ka na mo mahilabti? Ha, Junice?
May ganyan ka na, Laura. Dali. Uban ko ining adlaw kung natawan ka ron. Huwag ko mangibitar og lain nga higala. Ikaw ra. O guwasab ko maghikay og dako. Gusto ko nga kita lang ang mag-uban karon og inom. Isang gamay lang. Day, Christy. Christy, hunong na sa imong pag-inom o pagpanigarilyo, oy. Undangi na na. Kay usan na sa hinungdan nga dili ka makahatag og anak. O, maunay usa sa gingon sa akong igagaw, dili ba? Nga ang babae nga mo inom og manigarilyo, gahi nga magsabak. Laura. Mo ni nakadaot nimo. Gusto kang magsabak, pero magbuhat ka og mga butang nga bati. Kinahanglan nga ang imong buhaton kanang mga butang nga makaayo sa imong panglawas. Aron ba may posibilidad nga matuman ang imong gipangandoy nga magsabak ka na? Gusto. Gusto ka, Laura. Dili dahi tuod maayo kining akong pag-inom og ning akong pagpanigarilyo. Mao gyud. Di gyud na maayo eh. Ako pa ikaw, ang imong iinom og imong pagpanabako, ikaon nagmaing prutas. Mo inom ka og daghang mga vitamins. Gusto, Laura. Og salamat sa imong tambag. Gikan karon, dili ako mo inom, dili ako manabako. Biyaan ko na ang tanan ko mga pisyo nga makadaot sa kong lawas. Asa taday? Manoray lang tabisan asa, Laura. O karong hapon, atuon ko si Renan. Basin pa ay og iya kong hatagan siyang panahon karong hikayo na. Birthday ko ron ako. Abi ni mo day, nagtuo ba gyud ko nga magkabalik mo ni Renan? Kay wa naman gyud ikita ang iyang asawa. Mubuan na ba ya sukad sa iyang pagkahanaw? Bisan si kinsa pa'y pasultihon, Laura. Muingon gud nga patay na si Junis. Mga taong daotan ang midani ha. Busa ning hikayo na wa na si Junis. Dili ko na apurahon si Renan sa pagpakigbalik na ako. Inanayon ko siya sa pag-umbinser. O kung magkabalik na gani unya mi, dili ko maglangan. Magpakasal gid dayon ming duha. Aron dili na siya mailog pa sa laing kika na ako. Nahurot sa bangko sumo nga napalit ko sa patag. Mulugsong sa kuan ni ron ug balik. Alvin, maibangutana lang ko na mo. Og, ayaw lang og kalain ha. Unsa ka na? Kanus amot yung kamabalik og lugsong sa patag. Nga dili na mo balik og tungas din Oh. Ha? O sa kapuhan ka pinata din sa ibabaw sa bukid. Kana, base sa pagtanaw ta sa kalendaryo nga, damo sa katapusan mong paglugsong sa patag. Oh. Buwan ka pinakita din eh. Huwag naibaw ko. Kung siya nasa mong una ron. Gusto ko nang mulugsong na tas patag ug magbugbuhag na. Oo. Kay gibati ko nga, wa na may pulis nga nangita ninyo. Gituhuan na karon sa tanan nga, wa na kamo dining napita. Busa panahon na tingali nga mobalik ka na sa Mindanao. Aron sulbaron mo ang matud mo. Krimen nga, ikaw ang napasinginlan. Og ako, mobalik na sad ko sa amo. Mausap ka na ginuhon ako. Usa mangandam ta. Kay mulugsong na kita sa patag. Apan, di pa ta mulahos gyud sa kinaubsan. Mupundo lang unya ta og medyo ibabaw og jutay. Ug mangita lang niya tagbay nga atong kaistaran. No, dili na lang ito masangit pa og laing bahay. Ha? Magbuwag-buwag na lang kita sa hingpit. Kay gusto ko na nga masusi ang kahimtang sa amo. Gimingaw na ko sa akong bana. Pamati, Junis. Ingon ini ang rason. Nganong di pa ta mulaos og lugsong sa kinaubsan. Pamati, Junis.
Unsa? Mao ka na, Pa Paulo. Karon nga hingpit ako kalagsik. Panahon na. Nga akong pangitaon ng akong asawa. Sige, pero pagdagdag ang pulis nga ikaw man mo sa pag-adto sa dapit, diin may tabo ang imong asawa. Dili mahimo nga magsulo ka nga mangita sa mga kriminal. Dili na ako magdaog mga pulis pa. Aron na, dili sa makabantay. Kung tuwara mas maong dapit magpundo. Unya na ako magpatabang sa mga pulis. Kung mahibawan ko na ng gitaguan. Nala, ikaw ang may baho. Basta kay pag-amping lang yun sa imong kagalingon. Uy, kinsa magkahaning niya? Petra! Susiha ang dakong gate! Og tanawa kung kinsa ka ng sakyanan nga mihunong sa gawas. Ikaw din niya, Christy. Oh, ako, Renan. Nganong niya ka? Renan, hikalat ah. Busa niya ako rin sa pagsusi sa kahimtang nimo. Lagsik ka naman di ay. Oh, medyo maayon ang kondisyon sa kupang lawas. Ug sa sunod adlaw, sugdan ko na pagpangita sa kong asawa. Bitaw. Ginalan nga may bawaan gid ko na unsa na siya. Pero Renan, dili maayo nimo nga mag-inusara ka sa pagpangita sa imong asawa. Mga taong dautan ang midakit niya. Ug wa kay mahimo aron sa pagpawi sa imong asawa kung pananglit. Ikahinagbo mo sila sa maong dapit. Kinahanglan nga may kauban ka gyud nga mga pulis sa pag-adto mo sa maong dapit. Taas ng panahon sila pagpangita sa kong asawa. Apan wa sila nahimo. Mga wa sila silbi. Mao man gani. Wa man gani nahimo ang mga pulis. Ikaw pa ka, Renan? Renan, ayaw lang na ila sa pagsabot ha. Wa na ba yung tinguha nga magkabalik ta? Kuan lang, mabala ka lang sab ko nimo. May pinagsamahan ko ta. Og nabala ka ko nga may dautan unyang mahitabo nimo. Isip akong igala. Busa, una pag-ayo kung mo desisyon ka nga magsolo lang sa pagsuhit sa maong dapit. Diin, mahitabo ang imong asawa. Sibilian ka lang nga mangita sa mga taong armado. Apan ang akong asawa. Gusto ko na siya makita pagbalik. Mahal ko kay si Junice, Christy. Ug mamatay tingali ko kung dili ko siya makita pagbalik. Renan. Ginis siya may kugman ako. Katong Junice nang yung gibahal. Christy! Kung saan man sa nahitabo ni mo, ha? Ngano nang hagis ka naman sa isod ng imong kwarto? Dito ko gikan silang Renan, Daddy. Kung gisakitan ko siyang ipanulti, nga mahal ka niyang iyang asawa. Kung mamatay ko doon siya, kung dilit na niya kini makita. Magkapila ko na ba ikaw, sultihi? Nga mas muda ko lang ang kasakit nga imong bation kung magpaduol ka pa sa maong lalaki. Bogo ka mag-uto ka, sultihan? Ha? Christy, kung magpadayon ka gani sa kagahi sa imong uo, dawata na lang unya nga usani ning mga adlaw. Kawadaan ka og amahan. Kay ako ang unang mamatay unya sa konsumisyon kanimo. Nakabati ka ba? Ako ang unang mamatay, Christy. Daddy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!